Ate na, kurente, kurente. Tapi gasol dia upat kabuk. Ay gasol dia upat kabuk. Kor, pasang dia kor, ayan na kor. Tira na ninyo. Kor, pasilay ko na yung baba kurente, hawak dia. Suka kayo eh. Oh, dito sa balay. At ba? Oh, magkuro niya. Dili at ba sa balay, dihi. Awa mo dia kay kurente. Saya palungang repsel, palungang. Paano na batuyo ka? Dito sa among atbang ni ma'am. Department of Agriculture. Suko ka sa layo eh. Woo! Kaya nagbangko ba? Kaya nagbangko. Damay gining barangay hall ba? Damay gining barangay hall. Init kaya awa mo dia. Grabe ka init. Awa mo dia dyan, kaya ang kurinti dyan. Oy, awa mo dia, ang kurinti. Oy, awa mo dia, ang kurinti. Sukoy! Brad, ay sikpa, Brad! Suka! Oh! Ano ba pabiro, ha? Kaya ang kurinti, makusok kayo. Gila. Sabi kalayo bay. Kaya ni atang sa balay. Barangay hall. Dali sa atbang sa balay ni Department of Agriculture.
tabang sa balay, Department of Agriculture. Kalit lang sunog, kalit lang sunog. Kurinti siguro. Awa mo niya. Damay gining barangay hall ba? Damay gining barangay